Hi, good afternoon. Welcome to La Cabana Beach Resort. Din sa Panganuran, Ciudad Zamboanga del Norte. This is the area, no? Very nice. When the ocean meets the mountains. Wow, the place is simply amazing. Dito nyo makitaan ang mga lamian kayo nga seafoods. From crabs hangtod sa mga lagot nun sa dagat, mga isda sa bato pagkalami gyud kaayo, no? In the middle of the sea, may mga payag-payag with video, okay, which is my favorite, our favorite. Lami gyud, no? Ug wala pa gyud na human ang issue ni Jaden. Ano man yung gaguol mo tanan diha, oy. Guul-guul mo man ang ilang panagbulag. Ako naka-recover na ako, kaya nabasa na nako ang kamatuoran, oh. Giyam-yaman na nako. Adi jud ta apil mag-apil-apil sa problema sa uban. Ayaw jud mo kaguol sa ilang panagbulag, oy. Ayaw jud mo paapekto sa ilang panagbulag kaysa tinuod lang. Katong kamo mo'y gabulag, na concern dahil sila, nang hilabot dahil sila. Katong gabulag-bulag mo diha, gaway-away mo, nagpatunga dahil sila. Wala sila pakialam sa inyong mga love life mo, nang kamuaran jud mo pang hilabot sa love life sa uban. Tubag diha tekla mahusay ako friendship diha sa basay. Oh, ayaw jud mo pang hilabot sa problema sa uban. Prangkang pagkasulti. Kay ngano, sa inyong pagpanarbaho, kung madili ang inyong sweldo, may concern to sila nga nagbulag, si Jaden, na concern sila ninyo. Karon na sa ko naka-realize nga di jud ta dapat manghilabot sa problema sa uban. No, pasagday sila maka-get over, maka-recover sila. Kamo no, kung makapanghilabot sad mo sa ilang problema, no, mura jud mo nakaamot. Mura sad mo dako kay katampo sa ilang panagbulag. Nga ultimo ang nagbulag, wala man sad nakailan ninyo. Wala sila kailan ninyo mo nang ayaw jud. Problema kaayo, no. Kay ngano, kanang gagama og lesson plan mo, nakatabang sila og kod-kod sa inyong grado diha. Nitabang sila sulat ang inyong mga ipanggama nga thesis diha, wala. Radyo mo pa concern. Unya, wala mo'y bugas. Wala mo'y bugas. Nitabang sila hatag bugas diha, wala. Ayun mo pa concern, no? Naamoy balay rag kuryente, turo na kabuk inyong bill, pulot lang na mong kuryente. Naabay ni hatag di tunol diha, kung maka-concern mo ha, grabe. Down to the bone. Oo, grabe cute mo maka-concern. Ako ba sa diha, mga bitter kaayo. Murag yun og dili tao si Jaden, si James Reid og si Nadine Lostre. Tao sa na sila, oy, bis ka para sila artista. Siyempre, di magkasinabot, magbulag, mag-away. Kaya nga artista na magabulag. Kano sa ko nakarealize, no? Kaya gablag-blag ko gagahapon. Wala ba yung kalibutan yun sa mga pulot, dulo at simulat, sapul at katapusan ng kanilang pagmamahalan. Dinira ko sa La Cabana Beach Resort nakarealize nga we should not interfere in the life of other people. We should concentrate in our own. Wala tayong may tabang. Miss kapatag magabagulbul diya, awayo natin si Jaden, kasi natin awayo si Jaden or si James, si Nadine. Kung miss ka awayo natin na sila, wajoy, mahita mo. Wala. Mujunay timan kay ngano ka na imong baka diha, ka na imong kandi nga hiniktan, na initan, na concern ka na silang balhin kung asa nga lugar, asa na makapanibsit. Wala. Unya, kanang imong sweldo na delay og abot, na concern ka sila, wala sila pakialam sa inyong kinabuhi. Munang lamira jud ang manimuyo ta sa kalibutan nga wala ta nang hilabot, wala ta pakialam sa uban. Pwera na lang kung natay katampo, pero kung makialam ta, wala ta katampo po, bagul-bagul ta dire, yaw ta dire, wala. Nangatak na mga dahong laya dis inyong tugkaran, na concern ka na silang panilhig, wala. Oh,
Oh, nangita ka og love life. Tabang ka na sila pangita, wala sila pakialam, makita kag sa dili, may love life kag wala sila pakialam. Nya kita no concern kayo sa to, concern kayo sa nga tanan sa ilang kahimtang. Mura ba jud og kung mag-post ang atong concern sa Facebook, madunggan nilang Jaden, mabasahan nila. Wag tingali mo gi-accept pag add friend ninyo, no? Di lang jud ko bitter, kung anong jud ko. Nakarealize lang jud ko nga dili maayo gyud manghilabot sa kinabuhi sa uban. Lang tawon lang nato, iampo na lang nato, no? Nga magmaayo ang lakaw, laag-laag mo sama sa ani mga lugaran ni Lakadana Beach Resort. Ari ka to nga piliwala sa kadagatan. Gilibutan ka sa mga tag-as malig-on nga mga kabukiran. Plus aduna pay video kay kauwi ng mga barkada maglingaw-lingaw ta oy. Kita dukduk anang Facebook, huna-huna tas problema sa uban, wag na nasulba na ato kaugalingon nga problema. Grabe mo ha, grabe gyud as in, murag stage 7. Kagrabe. Oo, ngano, wala mo'y sugnod sa inyong balay para ihaling, iluto og kanon, iluto og sudan na concern na sila. Tabang na nimog pangahoy, wala intawon, wala kay kwarta, ikapalit og ilimnon, wala kay kwarta, ika-chip in para palit og pulutan na concern ka na sila. O, nabalaka ka na sila. Nga pag uli niyo sa inyong balay, nang atak na inyong mga panulong diha, nang buslot na inyong mga atop, kaya wala na sungkipi. Unya, na concern na sila. Kamu no? Concern jud mo, may jud po pang hapa konstang kugo. Para jud mo, makamatas ka matuuran. Oh, munang, anak lang yun na, no? To make our life more beautiful. Para maging matiwasay, peaceful, walay mga kakulian sa kinabuhi. Let's just pray for each other. Ipagdasal na lang natin yung mga taong nakakaranas na mga ganyang klaseng problema. Kaya kung kinsa pa ang concern kaayo sa ilang love affair no, sa ilang panagbulag, kung kinsa pa tong dako kay ilang mga kabalaka, mo po yung mga walay love life. Nga naman mo na concern mo, mga wala po yung mga love life. Dapat unta na concern mo, nasa mo yung love life. Para makumparar ninyo. Muna kamang mga na-love life diha, swerte ka ay mo ayo pag binuang no. Kaya sa panahon karon di na gyud maayo ikakumpiyansa. Daghan na mga agaw. Di nakasaligan ultimo imong barkada no. Ikalampo na tanan. Duda ka kanimong partner. Manday barkada gi-add sa imong best friend na pag-add, gi-accept na diha gyud nabugto ang pinakahuot nga garter sa inyong panaghigalaay. Muna ikalampo gyud tanan. Let's pray for each other and let's respect each other. Mudyo na pinakanindot sa kinabuhi no. Nako di na ko magampo-ampo, magyam-yam-yam no, mga saba na lang ta dire. Yam-yam-yam ta ampo-ampo, di mangyapon makamata. Manan dire diretso kana. Walay putol-putol. Pagawa sa atong gibati. Ang bottom line na jud ani nga atong topic karong hapuna, di ta mag-concern sa ubang tawo kung wala po sila concern dire kanato. Kaya wala na padulngan. Hindi yan makabuluhan. Importante buhi. Di ba daay? Tanawa siya. Mayroon ni ani ko diri kinaay signal. I like it. I like it here in Lakabana Beach Resort. Panangunan. Basta. Uy, mo jud na inyong hunahunahon. Ngano, pag ulit ninyo sa inyong panimalay, wala mo yung mga sudan. Kana si James og si Nadine na concern na sila ninyo. Nahutan mong buga sa inyong taro. Wa mo ikalungag na concern ka na sila ninyo. Oh, niari kog dipolog, naglaag-laag ko dire. Dire ko sa dapitan sa Buanga del Norte. Naabot ko dire. Na concern ka na sila, nihatag ka silang pliti. Wala, kita dyan maningkamot para sa itong kaugalingon kalipay. The bottom line is, maningkamot sa itong kaugalingon. Kadaghan ako niyong bottom line. Maningkamot sa itong kaugalingon para makita tag kalipay. Concern mo diha, no? May mong ihikot, ibulad mo silalog adlaw, pakurintihan mo ang pinakakusog na voltage, voltahe diha sa postes Noreco kung saan ang mga supplier o electrical supply. Ay, nagko. Ang atong concern manggod sa kinabuhi, murag ingon anak kalapad, oh.
lapad kay atong concern sa ubang tawo pero dako kay concern. Pero sa atong kaugalingon, limot kay magpanutbrush. Concern mo sa laing tawo. Limot kay mo ilis inyong napkin. Unya, concern mo laing tawo. Gidugo ka second day, wala kay budget ipalit og napkin. Naka ni dool nimo diha na concern gipalitan ka, wala. Concern mga animal. May pang-apil mo dito sa kuan Madagascar, ipadala mo. Lagot. Oh, goal sa ta kay nagdaghan ka kung nabasa ka ganiha bang mga bad comments, mga di maayong i-komento. Kung ikaw kuno na sa ilang kahimtan, mabasahan kuno nila imong concern. Malipay ka sila. Kamusad no, grabe sad mo no. Na akong lipstick wa pa natangtang gabi pa ni. Kunya akong concern kay akong lipstick. Galambid naman ni akong ngabi. Wa pa dito tangtang. Usa mo to nga klase nga lipstick ihata pero mura magpintal. Di man jud matangtang. Unya kay wa natangtang akong lipstick. Na concern ka ha? Wala. Kamusta mga estudyante diha? Nangahagbong mo sa inyong mga subject. Nanga-failed mo. Na concern ka sila? Ano sige buhi? Wala rin pakialamay. Importante buhi. Anak yun na. Ngunay gitawag na to pinaka-importante. Di lang yun tamang hilabot sa kinabuhi sa uban. Kaya the moment manghilabot ka sa kinabuhi sa uban, wag yun, impas yun. Akong concern aring makasakay mo kong fast cap. Muli pa kong negros ka na pa kong racket rong gabi eh. Ako na concern sa akong kaugalingon. Wala ko nang hilabot sa uban. Bahala. Sa ating mga friendship all over the world, thank you so much for watching. And hopefully, let's make our concern kanang iyampo na lang nato. Ano mo pagbugag dukdog na inyong cellphone, istorya mo kabahig mga dautan, no? Di maayo. Pagaba. Oh. Pagaba jog kaayo. Pagadukdok tag mga daotang pulong ngadto sa laing tawo niya. Wata kabalo kalagmitan mo sa mga hilabtanon no, mo pa mga kalibutan no. Kani mo tingmong na bag istorya ba kaning tikpot mga walay kay hibalan unsa jud ang the source of income ba oy? Source sa problema. Kay ngano diha nagtuon ka diha sa inyong balay. Di masulod sa imong utok. Na concern? Walay sulod ng kaldero ningon si Ma'am Jackie. Na concern? Wala sila concern. Diba? Tama mga friendship na ako mga OFW, gamingaw-mingaw mo diha sa laing nasod. Ni message ka sila na concern sila, wala sila pakialam. Mangita jud nagpaagi na lamang na malipay ta. Concern magalita sa ilaha, iampo na lang nato. Naunta ang nahitabo sa ilaha di mahitabo ka nato, ilabi na sa adunay mga hinigugma sa kinabuhi. Kung usbon yun ako, no? Katong adunay mga hinigugma, adunay gipalangga, adunay gihigugma, adunay giampingan nga tawo. Please, amping na jud lamang till the end. Ayaw na mo pang cheat. Oo, mura man jud na. Cheating is an art. Remember this. Cheating is an art. But once you are caught, it's a crime. Dako kayo na muna nahitabo na ng jidin. Nasakpan nagway tingaling na unsa. Di karon nagakuguliyang tibok Pilipinas. Oy, daghan pa kitang problema diri sa Pilipinas, no. Kada jud inyong una-unahon, wala sila'y labot ninyo. Gihibulos mo diha. Gitagaan mo criminal S. Oh, galabad imong ulo. Kaya ang over ka, kay dalo kay kag ilimnon. Wa pa jud ka kaamot. Unya, itagaan ka diha para pawala sa laban sa ulo. Gasukasukag ka, kay gasagol-sagol imong ilimnon. Ano ba aduna ba inihikap sa imong abaga nga ni concern? Wala sila pakialam. Nilarga kag laing lugar. Dali ni hatag og plite, wala sila concern. Anak gyud na Joralvi, una gyud na artisano. Mo gyud inyo pamalandungan. Agkan kay no. Nanimaho imong bakba diha. Paginhawan nimo perting bahuan, na concern ka sila. Wala. Baho kag tiil.
Na concern ka sila? Wala. Angag ka, 15 na lang kabuk imong mga tango sa imong baba. Na concern sila? Wala. Gibuog ka, na concern ka sila? Wala. Yaw yaw yo. O nagayaw yaw yo ko dire, gaon sa maday ko dire. Gayaw yaw magyug ko. Sige. Kamu, kunya, magtudlo mo sa mga estudyante. Edmond Florencio Iluna. Wala na minaw yung mga estudyante. Mga buluyagon kayo pala absent. Mga butulon pagod. Na concern ka sila? Duty mo sa opisina. Hilabtan kasi mga kaupang mga hilabtanong, mga walay batasan. Na concern ka sila ninyo? Oh. Yaw-yawin ng mga palaigit, madam. Mga palaigit. Kabahong igit. Na concern ka sila ninyo? Wala. Ganahan mong mo inom, wala mo'y kwarta. Nakauna-una ka silang chip in, wala. Wala. Wala sila pakialam sa inyong kinabuhi. Mga matay na lang ta, mga dunot na lamang ta, wala. Unang kamong mga lalaki, no, kung ano na mo'y plano nga mapasakitan ang inyong mga pare sa kinabuhi, prangkahi na lang daan Leopold Abejero Banlat. Prangkahi. Maria Fedanag, prangkahi. Oh, ayaw ipaagi sa pamaagi nga siya pa'y makadiskubre nga imo siyang gibinuangan. O magyud na, di ba ako Felix Villacampa? O magyud na. Kung wala na kay gana, kung hilaw na ang imong gugma, kung namugnaw na ka sa imong paghugugma kaniya, prangkahi, inangaday, panadyo ko na gugma nimo. Dong, wala na dyo ko na gugma nimo. Ana, straight to the point. Dili kay imong doble og tuhog. Oy, ang gugma dili barbecue. Nga duha ka saging pwede mo matuhog sa usa ka steak. Nga buang man dagway mo. Unang uban salig-salig lang jud ko bang mga lalaki. Salig-salig di ko bang mga babayi. Kaya aduna sila kapasidad nga makakita ng Paris. Aduna sila kapasidad nga makapuli dayon. Dulaan ang gugma. Binuangan dayon ka. Maunay nahitabo ni Jaden. Da. Unya, kay mo nagingon sa mga katigulangan na wala may aso nga makumkom. Kung sao man animo, nga sa gusto nimog sa dili, whether you like it or not, take it or leave it, masakpan mang jud ka. Kaya kung dili ka masakpan, moabot lang yapon ang panahon nga pukawon ka sa imong konsensya, prangkahi. Wala lagi sila concern, wala sila labot nimo oy. Prangkahi, wala na ko'y gugma ni mo day. Wala na ko'y gugma ni mo dong. Nabalaw na ko, sir tag jerjer, nabalaw na ko. Sir tag halok, iagwanta na ko imong kiki nga baga kaayo. Sir tag halok, nabalaw na ko sa imong tango nga pirting yeluha. Oh, ana. Ana dyan ang kinabuhi, prangka-prangka lang. Syempre, masakitan na siya pero kinadugayan, makadawat ra na oy. Isa gudi makadawat ra gyud. Madugay at least imong giprangkahan kaysa imong pakiton ipa-feel nimo nga wa na kay gana. Unya masakpan pagyug ka, di ba Leopold? Oh. Bawal gyud ang mga paasa. Munang prangka lang sa kinabuhi. Mas prangka ka, mas lain imong kinabuhi. Galagot kasi imong bossing ina nga boss, muunda na kong trabaho nga naman, wa ko nalipay, gamay kay kog sweldo ana. Trabaho mo mga panimalay ing na nga, madam, layas na ko dire. Kaya wa ko nalipay sa mga benepisyo. Wala ko nalipay sa mga nadawat na ako, ana. Dili kay uban mo, ulayas rag kalit, mga wala, nabuisit, nadugang mo ka Probrios Pilipinas. Importante buhi. Prangka lang. Kung wala ka nagugma, prangkahe. Kung wala ka naganahi, prangkahe. Ana lang. Para hapsay ang atong pagpanimuyo. Kung ato lang usbon, ayaw pa sulabi sa imong concern ngadto sa laing tawo. Kay kung ikaw na'y mahitabuan, wala sa sila pakialam nimo. Grabe mo ha. Prangka lang, prangka. Dili tamag. Ambot lang ay. Kapoy. Kapoy makahinagbog tawong dili honest. Paasa. Sa mga bayot no. Kabalo tago sa padulungan sa atong mga love life. Bistag kabalo na nga
ilad yun yung katungaan ni. Pero wala. Nagpakabuta, nagpakabungol, halagasto lang gihapon. Kagwa na palalit og bugas. Ato mga panty gisi na kayo, garter na nagahawid. Pero wala. Nagpakabuta, bungol. Wala tay concern sa atong kaugalingon. Kusog kay tang concern sa uban. Bahalag bugnaw madam bastang gahi. Importante po na Marian. Anak yun. Prangka lang. Wala mawala kung prangka ka. Mas daghan pang malipay sa imuha kung prangka ka. Aya lang pakita kay masakpan ka. Patay. Patay gyud. Nya timan-an gyud nato no. Kaning gugma usahay dula. Kung di ka kabalong mo dula, ambot lang. Pildi ka sige. Pildi ka. May ayo. May pa mga tulog ta kay hapon na. Walang dyan akong concern. Nakarealize ko kay ganiha pa dyan ako nakita, nabasa. Daghan kay ga-post-post sa Facebook. Grabe. Walang dyan mga sikinsan. Mahilas ka. Post-post Facebook. Kung saan sila basahan ni James Reid o ni Nadine Lustre. Los. Wala. Di na basahon nila. O sila pakialam ninyo. Kita magpaka-happy lang ta sa atong life, ha? Akong Osbon, katong mga in love diha. Adunay mga giampingan ng mga love life. Maluy yung taon mo. Ayaw yung taon mo binuang. Kay kami gali, diri dugay na kay ning kalibutana, dugay na kami nabuhi ning kalibutana. Wala pa gay mi nagakita og binuhat nga among igugmaon. Kamo pa diha kung kinsa pay siging kahalin, kung kinsa pay dali makita boyfriend o girlfriend mo pay magsigig binuang. Unya kami diri magunsa magbiko na lamang taan ni Juan. Mamupo na lang taan ni Kuan. Manggang baluno. Anag yun. So, ang pingi, ang imong gihigugma, mabot ang panahon, kung dili pa karon, basta magbinuang galit ka sa binuhat, sa kaitasan, gabaan yung ka, mubalik yun sa imo. Timan ini akong last word. Basta magbinuang ka sa imong isig katawo, bara ibara. Prangkahe. Wala sila labot nimo. Alingasa.